Hello, Nay. May buntag, sir. May buntag. Yawan ako kinsa tong... Kada na ako igkaon, sir, musuka jud ko. Karon? Imbot wa pa mo ko kakaon. Gatas pa may ako giinom. Ah. Karon Martes mo no? Karon na po nga Martes, karon na pod. Mana ako gipangayo unta si imo, sir, nga. Di na lang tenta ni mo balik Martes ug Biyernes. Bira mo ko na sila ka. Sige lang, Nay, ato na nang paningkamutan na nga kuan kay ang Ginoo ra may nakabawaan ni pod. Kung saan nato pangusog diri og pagampo pero ako lang kuanon testingan na. Magampo kanimo na ya. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Panding. Say mo lang. Okay lang. Di ako. Ano kayo school niya? Sarap. Asan ang gusto ng film? Ang violet ko lang? Oo. Ang natatay mo, kailangan mo ni... Mga kailangan mo ni Kuan dyan. Ha? Kasi
Bawal legenda. Ya, ako na na. Ano na ba siya araw sana? Ano kita na ba? Ano kita na ba? Sakit na ba ya? Buong shampoo na mo lain man siya. Kananay, kumusta pa binaw nay? Ang tiil. Lihok pa ko, sir. Sige. Dali nga rin, Janet. Asal itu usod eh. Kamu Napay gamay sa kubo-kubo. Buko-buko. Ako lang ko ano yung buko-buko. Sige. Sige, buko dito. Sige. Hindi rin takatulit. Be, buku-buku. Kana, ipego. 8,000. Wala lang. Ang imong kilid na okay ra? Buko-buko na lang yung sakit tayo. Ito bang ako itaruot sa inyo? Sino din eh? At din eh? Iwasan ba ito sa ganang sa lasan. Nain ko dito itong mouthwash. Itong Betadine mouthwash. Kananay, kumusta nay? Ano ma? Kung kapag sumute, Kana. mawa man sir niya tod-tod na balik.
Nawa. Oo, niya totoo mo balik na nan sakit na siya. Karon wala na ron. Wala na. Ya, itataon mo, balik na po. Sige lang, ako lang ko na. Shield kanay. Ako Nga ka po testing yung ang shield. nabuko, Shield sir. kanay. Ako putangan og kuan tanan. Jesus name. Jesus shit. Hindi mo na humay dyan eh. Ang sarili, Lord. May? Kasi lang akong malito. Ano naman ko, gamay lang. Jesus name. Na. Kana imo tel makalakaw na karon. Makakakaw ko ng kama. Di pa. Pero malihok na nako. Maliyog na. Maayo. Di lang nako iahat, sir. Walang. Ako lang tibalan imo apel ang tel. Walang chukon. May wagang chukon. Daro. Go. Daro. Kana nay. Gaulyap na wala na. Sige no? Daro. Ano sir? Wala ka ulyap yang tel kana wala ka ngot-ngot wala na. Wala ba ko na matungot? Wa, pero di pag yun kayo matulid. Sige lang Di na, dili na sa kayo hubag. Butangan ako og kuan gahom sa mga gamot sa kahoy nga naa sa inyong balay sa palibot. Suyo pa karon dayon adto direkta sa tiil ni nanay sa iyong lawas nga pwede makatambal. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Basta ang lawas buko-buko kiri din nanay. In Jesus name. Tiil. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Kana. Wala kay na bantayan na burang kay miso sa imong lawas, murag bugnaw or unsa ba? Init. Wa man, sir. Pero kana imo timing gamay na imo tiil no? Oo, wa na magkayo maghubag. Pero wala kay giinom. Wala. Giinom? Kana ba Wala na. mga tambal ba, kana ba tambal nga scientific ba, tablitas. Nasa uno. Sa una, dugay na ang ako giinom ka ng diclofenac. Pero karon na makaya raman og kuan kanang sa gahom sa Dios. Makuan raman siya, di ba? Wa na lang ko magtumar ka na ang may tambal nimo. Bitaw no, kakaana ka. Ay mong ulo ka. Wa pa ka nalipong-lipong gamay, napay lipong gamay. Ang Imong ulo ba burag lipong-lipong kapag gamay? kapoy. Kulawas. Lawas mo. Tanan imong kakapoy na imong ulo, imong kuan. Masuyop karon dayon. So ay maglain na kabuhi. Kanay imong luod, mukaon mo karon no. Kuha to imong luod, kanay imong luod sa apel sana. Suyopon. Pao ko na yung lood. Wa Suyopon. tang ko kaon. Karon dayon automatic. In Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. 24 hours. In Jesus name, in Jesus name. Automatic na. In Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Na. Ako. Ganun lang sa... Asan ko na. Kana.
Wa pa mo ko kakaon. Ah. Pero pamatis imong lawas, urang okay ra. Oo, kanina lang ako nang sugod na kog kaon, masuka ko. Ay, Nya magpugo lagi ako laway sa tutunlan. ako tanawon ba kung sa hinungdan para dili na kamuluod ba ni kaon yung primerong kaon sino? Ay, ini kaon ni mo na in Jesus name. Mainom ga og lana. Oh, dili primero ni mong hungit before ka mo kaon ka in Jesus name. Dayon kaon ka. Mo na igikuan niya, mo na ako nakita nga paanaon ka. Mika in Jesus name, kaon na ka. Sabayan nimo ba? Oo. Gampanan kayo ng in Jesus name mo, nang sus grabe nang in Jesus name ka. Grabe na ka kuan kapangyarihan, gamhanan kayo. Mao. Sige, sige na kay akong anak mi hila ka pod. Sige sir. Okay, bye-bye, okay. Sige, salamat. Ay.
Oh, kumusta naman imong kamot? Ana ayo ko tong piang nimo nga gikuan na to, gi-online ra? Aw. Maayo kay naayo ka? Katong luwas yan, arang-arang na? Oh. Mo ba? Dili siya ka kuan sa Facebook ba dili niya makuan ma-add ko niya unsa ba akong tambalan siya? Oh. Pwede ra cellphone, ingani kung di ko siya, wag ko siya kanang online gyud cellphone ra ako nang akong birahon iyang dila na lang para mawala na iyang sakit. Mm. Oh. Ay ako layo ra ko sa online ra sa kuan ra kato na picture yang gi-send sa kuha. Oh. Wala ay. Ako nang gi-online ba ya? Naka-live ba yan eh? Sa YouTube. Wala ay. Akong gi-online eh. Gi-online ako na eh. Naka-live mo ko sa kuan sa YouTube god. Akong gi-live ni tanan. Di naka-live lagi na ay na lang istorya ng mga ingana kay akong gi-live ni kay kuan. Ato alam dito. Sige kay kung tambalan ron. Ato daw. Katong mata ni kuan ni kuan, unsa naman to? Ada ka istorya be? Wait sa bebe kay ano. Oh. Hello sir, may buntag sir. Oh. Kuha sir ako katambalan sir, imong kuan ha. Paminaw lang, ako lang pirahon na. Diha lang. Magstorya lang ta, relax lang diha, sige. Kana sir, kumusta paminaw sir? Arang-arang na. Natambal mo ko nimo gabi ipod sa kuara katubang picture ba ako man nang gi-record pod ang gibutang sa kuan sa YouTube ba para makita mo. Karon kakaon na siguro kag sakturon. Dili og ampo ra ta kay daghan namang naayo pod wa may problema. Ang ato lang mutuo lang kita sa Ginoo nga nasa sa gamhanan. Okay.
Sige na, okay na? Okay, salamat. Okay, thank you.